Hello mga kalasaners, mga followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Karon dahil ni Ana sa talaing sugilano no nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Sa dili pa din no, shout out na yung tanan nga nagsunod no sa mga sugilanon. Nagikan sa aron in drama. Salamat kayo sa pagsubaybay no mga kalasaners, mga followers no. Kapalihog day ko og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo na kung nakibag-ong i-upload o mga sumpay nga sugilanon. Pero no, dito maglangan niya ang unang anib ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Kinsay mo sakripisyo. Gibuhat ko ang tanang pagsabot ka ng madugay ka sa pagpauli. Kay dili ko gusto nga madunggan tas atong anak nga mag-away. Ikaw di ay mauywa magtamod sa gipanumpaan atong saad at tubangan sa altar sa kaminyoon. Sadaan ko kawa ko kapugi ang pulog sa akong pagbati. Nakigrelasyon kag lain. Og ang sakit pa gyud. Kay parihas pa gyud imong lalaki ang akong karibal. Ang kulon ko. May panahon nga mahimong huyang akong balatian ngadto sa lalaki nga makadani sa akong mga mata. Pero ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Sabta ko. Nangingkamot ko nga mabuntog ni pagbatia aron masalbar ang atong kaminyoon. Ang bugtong makasalbar, mao lamang ang annulment. Permahin eh. Aron libre ka na sa imong kalipay. RMN Drama presents Nagpasalamat ko nga kamumoy na himo na kong mga ginikanan. Kaya tagamtaman ko ang inyong pagmahal. Pero unsaon ko pagpasalamat nga magbuwag pa di ay mo pinaagi sa annulment. Kasi mo sakripisyo ninyo or matuman ang akong damgo nga gatong pinag-uban dunay forever. Dili ko gusto nga mamahimong produkto sa usa ka broken marriage. Kinsay mo sakripisyo! pagutan na sa usa ka anak aron dili siya mahimong produkto sa usa ka broken marriage. Kinsay mo sakripisyo? Ang inahan nga mibubo sa tanan niyang panahon alang siyang pamilya o ang amahan nga usa ka good provider apan dili magkapugong iligabot sa kahuyangan sa iyang pagbati. Kinsay mo sakripisyo? Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring Ariel Mancao. Soundman Ricky Garing. Audio editor Lloyd Gabiana. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. Gikinahanglan bagyod ang sakripisyo aron mulig-on ang relasyon sa duha ka binuhat nga nagkahinig ugmaay. O kaha sa usa ka pamilya aron dili magkabuwag. Pero modaog kaha ang sakripisyo batok sa garbo. Mga higala, sunda ang matag-anib ng sugilanon aron mahayagan ang atong hunahuna nganong importante ang sakripisyo. Magtiayon si Jason ug Paula. May batanong anak nga si Carmina. Usa ka ahente si Jason. Usahay, dili siya makauli sa bahay. Ngano ka nang milay? Wa man? Unsa may mong kikatawaan? Mukanta na sa dron ka og ay kami nga sa bayan. Ikaw gyud nang abi na kog unsa imong gikatawaan. Wag yun ka magduda ni Don Jason. Unsa may dudahan ako sa akong bana nang. Nga tingalig, lain maoy ahintihan. Nang, dako na lang na si Carmina. Pero wag gyud ko'y namatikda ni Jason nga akong kadudahan. Sakto ang intrigo. Sakto sad sa karga. Ikaw gyud nang. Ay, bitaw na yun. Bidya na tong ako ha. Kay dili man mo ulit ng Jason. Unsa man? Ako'y loto sa tong sudan. Oh, palihog lang hinuon na. Daan palagi good ko. Kung di gaan mo ulit ng Jason, di ka magpakabana sa pagluto og sudan.
Pero kung mauli gani ang mong bana, magkabuang gikag sa imong lutoon. Natural man tingali na nang. The best way to a man's heart is through his stomach. Maunang dili gud makabinuang si Jason ako nang kay nagpangita man siya sa akong luto. Ay, pero sa akong luto, kapag yung lalaki nga may kaging. Hotdog lamoy ang akong linuto. Dayong sibat, na, di nagyan pakita. Wa pa lang moabot ang panahon nang nga mahigot ka sa usa ka lalaki. Sige lang. Unsa? Kaniadto, sa bag-o pa nimong gianak si Day Carmina, imo na kong gisultihan nga mosunod ko nimo sa pagminyo. Kay wa pa mo abot ang lalaki para nako. Nag-birthday na Las Carmina sa iyang 4 ka tuig. Wa lang yapon. Karon, hapit na mo dalaga ang bata. Wa lang gihapon. Nang Milay, ayaw lang gud kay ubos gud. Ayaw pagpakawa sa paglaom nang. Day, ni aragid nako pirmi ang paglaom. Pero ang kahigayunan, maayo kaay mo buta sa mga mata sa mga lalaki nga akong kidhatan. Nang Milay sa boy. Ay da, kinis nanay ni mo Milay ay nagsigig pa si Aw. Maayo hinuon nga, nalingaw kag maayo ni Nanay Milay, ma. Samot na gyud kabaklag ang akong paglaom in. Ha? Ang cats nga makadungog nga imong gisampit og nanay, magtungog yan nga tiguan na kay ko. Oh, unsa pa man di ka, Noy? Chicks pa di ko. Dili dihen. Ay, diyan na mo ay. Makahila kong di oras ini. Ayaw lagad ka suko, Nay. Ma, tuod ay ba? Doon na ba'y mamisita na ako karong gabi eh? Oh, doon ay mamisita nimo day. O, lagi, Nay. Schoolmate na ako. Uy, wara ba ang imong amahan? Oo, nga nang day kung was do Jason day. Ikaw di ay, di ka makadesiden. May noon na, mamisita gyud dinhi ang unsa man na day Carmina, imong uyab. Manguyab pa na ako, Nay, uy. Dili akong uyab. Pagtawa gyud na ko sus. Maayo pas Carmina, bago pa ganin na dalaga, may nanguyab na. Ako, hapit na lang namuti ang akong buhok. Wa gyud suot. Kayong ilang purnas ning naungaoy. Ma, okay ni mo nga mani si Franklin? Maunay nang uyab nimo? Yes, ma. Dili man gud mo pauli si papa nimo nak. Dili ko makadesider ana. Grabe sa ni mo, ma, uy. Mamisita ra magud si Franklin. Di magud mga sawa. Nga naman kinahanglan pa makapapa. Wa pa man gud may makapanghandam anang butangan nak. What? Nga naman di ay. All the while, nagsige lang di mong imagine nga bata pa ko. Come on, ma. Iha, anak ka na mo ni papa nimo. Busa dili mahimong akuray mo desisyon. Ilabi na gyud kun ang concern mao ikaw. So, kinahanglan pa manangkit ka ni Papa? Kung mosugot ba siya nga modawat kong male friends? Sagdi lang iha. Manawag ko ni papa nimo. Ako na lang balibaran si Franklin. Uy. No. Ngano ko tong imo mamalibaran? Isugot-gut ko nga mo ani siya aron mamisita. To meet with you. Pero kay dili man dayron mo uli si Papa. Ako na lang siya ngayon nga. Some other times na lang siya mamisita na ako. Ako laging tawagon si papa nimo, okay? Okay, ma. Ay. Di na sa kuro makauli sa bahay. Oh, ang akong cellphone. Uy, ang akong dinigang. Hello, Gang. Nanawag lagi ka? Tungod sa imong anak gang. Ni Carmina? Okay, nga naman. Doon ay problema nga tong bebe? Doon ay siya problema sa ilang eskwelahan? Nananggit siya nako nga dunay mamisita niya. May mamisita sa tong anak? Sakto ba ko sa kung nadungog? Gang, daga na ang atong anak. Mahimong doon na siya mga crushes. Huwag doon na siya na-crush niya. Dagan ang atong anak? May mamisita na sa akong bebe? Bay, pinanggay kini mo imong anak mo. Bugtong anak na mo si Carmina Ben. Kung namanghuran pwede si Carmina, mabahin din imong pagpangga. Di oy.
Kung napunan pa si Carmina, the better. Gabi na gyud ko na lalaki punta. Murag, wala na tingalhilain, Ben. Still na oy. Kung hain nung dakong sweldo, gamay rag anak. Ako nga igo ra gyud. Mao ni daghang anak. Di ba, the more, the merrier? Ay, tagay na, oy. Samtana, murag kahilakon ka na, da. Magi kung ganahan mo Diyos. Oy, amo ti ka, pero wag gyud ko isip pang helper. Parehas tang duha, oy. Nagsakay sa panel. Kung madisgrasya ta, dili mo ingon ang kamatayon nga atong patyon si Ben kay helper lang. O, sige na. Pagkuha nagbasog, guys. Ang akong cellphone. Si Franklin na gini pa. Daan palagi ko. Sige, Rista, kagad ha? Oh, yung din ka nga, manawagon ako. Ang mamugos ka man. Friend, gada. Natural. Pamistahan gina ko ang akong mga friends. Unsa man kang oras sa mani? Mga 8 p.m. Human ka na gada ay manihapon, inag-anhini mo sa amo. Paita. Di pa di ka mga agda kung matlan nga nangaon mo. Sa'yo man may manihapon. Aw, musaya siya ko pamisita ni mo. Are you serious? Ayaw pagkatawa, uy. Kay kun ari ka mo kaon. Akong hangyoon sinang milay nga hapon ay niyag balik o sa katao iyang luto. Okay. Mauwa mo sa itong magigdungan ko ninyo eh. First visit ba na ako ninyo diha? Pwede masabgon nga ni kakaon, pero magdalang kag sudan. Labi pag yung pwede kun mag-order ka sa restaurant. Ha? Betaw, joke ra, uy. 8 man ka, kamaan eh. Okay na. Maldita sa Dennis Carmina da. Abi sa ganiyag tinud-on ako nga adto kumukaon sa ila kung agdahon ko nila. Karong alas 8. Wadtugid ko sa ila. Nay, nakaluto na ka? Ha? Kasaya gudi mo nangutana. Ligotom ka na? Alas 8 mo gud mo ani si Franklin. Unyag alas 8 siya mo anhe. Musayo di tagpanihapon. Oo. Aron dili ta makaagda niyo. Manong di ay? Dako nagkaon imong bisita? Ambot lang ko, nay. Bad man ka inday, oy. Joke ra masagutong ako, nay. Bitaw, nay, uy. Ganahan lang ko mo sa'yo ron tagkaon, aron magpaabot na lang ko sa akong bisita. Excited di ay ka. Ha? First time good nga doon ay formal nga mamisita na ako, nay. Ikaw di ay, nay. Kinsa man di unay na misita nimo. Ganong di katawa ka, nay, uy. Unsa man di na misita nimo? Ok. Nanay sab, uy. Basta, nay, ha. Mga auntag sa'yo. Okay. Approve without thinking. Uy, kasayo guni mo nangandam sa lamisa nang dili ba aron mo uli si Jason, ha? Imong anak ang may request nga sayo ko nurong mga on. Nga naman ko, no? Doon na siya bisita. Anhin niya pa kan ang iyang bisita? Mo gani, sayo ko nutang mga on. Aron, way bisitang agdahon. Excited gid kayo ang akong anak sa iyang bisita. Daga na gid ang among anak ni Jason. Og pila na lang katuig. Mahimong biyaan namin ni Carmina. Ha? Kay, asa mas Carmina, day? Magminyo good. Ngiga minyo dayon? Walay uyab-uyab? Dit-dit? Asa pa man napaingon ng milay ba? Nang, doon na kay nahibawan nga Santos para sa managkigugmaay? Sama na ni mo, day? Ampuan, good. Aron dili dayon maminyo si Carmina. Ay na! Misugot mong dumudawat mong bisita ang Carmina. Unya karon magpatabang kag Santos. Ampo lang gud day. Ampo lang nga makalampo si Carmina sa iyang pagtuon. Sa higayon nga usa naon niya siya ka professional, makatrabaho na siya. Ug
malingaw na sa iyang trabaho. Maayo ang tagmaingon ana nang. Tabangi kog ampo nang ha, nga makalampos gid si Carmina sa iyang pagtuon. Ma, mao din ni si Franklin. Franklin Bustamante. Good evening, ma'am. God bless nimo, Franklin. Ako, Franklin, di gid ko pa-bless sa akong kamot. Beso-beso nun, okay ko, ha? Sorry. Sa amo good ang biso-biso alam lang sa ako mga parents and my siblings. Ha? Nga nung dili ka man mo biso-biso sa laing tao? Patakdan niya ako. What? Uy, grabe sab ka, Franklin, no? O si pagtuo mo na mo, dunay sakit ka, mahadlok ka matakdan. Maayo tingali mo balik ka sa imong agibi. Balik sa pagkanaog. Nauna. Iha, kalma lang. Imo ba yung bisita si Franklin? Carmina, wait. Wait sa akong explanation, good? Kuan man, good. Dili pa ba hingpit na wa ang COVID, di ba? Muna akong gikadlukan. Ano man? Gi-COVID ni? Tingali ikaw hinuin nagdag-COVID. O kami mo imong matakdan. Of course not. Excuse, ay naglalis naman hinuon mo. Ikaw man, good nang. Oh? Ganong makibiso-biso man kanako. Oh, ganun amin masag kunong kanako, be? Sign of respect, good. Respect. O si sign of respect. Nga mura magani kag gihugawan na mo. Of course not. Sige lang kang of course not da, Franklin. Please. Ayaw lang mo kasuko na ko. Nagmat ko naman ang good ko. Carmina, please. Ayaw lang kasuko. Okay. Wa man ka kay COVID, Franklin, o kami wa man sad. Aon sa man, Carmina, imong padayonon og lahos si Franklin? Carmina, padayon na lang good ko. First visit ba yun ako nimo? Gipaningot ba ko sa diyang mihangyo ko nimo nga mamsita ko. Makalagot magud ka. Ayun na lang kalagot, good. Sailuan ako ninyo. Tita, sorry, good. Nang, wala tayo biso-biso, ha? Bahala mo din ay. Basta ayaw ako kami ni. Iha, kun imo siyang dawaton, sige na, palingkura na. Mulingkod ako, ha? Min, Kay gipadayon day di ka. hindi ka nagod ko sa inyo. Sige na, Carmina, palingkura na siya. Min, mulingkod ako, ha? Ariling ko sa sofa, uy. Day, ganahan ka sa bisita ni Carmina? Nga naman day nang, wa ka ganahi? Gwapo unta. Pero, mura magbagyong Yolanda. Kusog ang hangin. May storm surge. Dili ka malampur na sa anas Carmina. Naarag yun ng Carmina nang. Lisod na ba ng ato da yung sawayon ang iyang bisita? Tingalig mahagit pa hinoon ang akong anak. Di sa nato padungkon sa Carmina nga nanaway ta siyang bisita. Haladay, may bagting ang imong cellphone. Si Jason ang nanawag. Gang, nanawag lagi ka. Nana ang bisita ni Carmina? Di ana, Gang. May namisita lagi dahil sa akong anak. Unsa may tanaw ni mo ni anang iyang bisita, gang? Gwapo, Gang. O, unsa man? Lupig ko sa iyong kagwapo? Gang, way makalupig sa imong kagwapo, uy. Pronsit, masab ka dayon. Ang bot ba na ko ipasabot ba ang iyang kinaiya? Ingon si Nang Milay, Gang. Hanginon ko, no. Pero may respeto maghani mo. Ni amin man gani sa kong kamot, Gang. Good. Matinahoron di ay. Kining, gang, hana sila magsulti. Tuwa sa sala, Gang. Ato ako no. Ha? Patuso-tuso lang gagado. O niya, manawag din ko nimo. Kunuhay, makig-video call ko nimo. O ipakita na ko ang hitsura sa mga lalaki. Gang. Sige na. Kinahanglan nga makakita ko sa namisita sa tong anak. Sige na, good. Suwayan lang ako dool dito, Gang, ha? Tingali unya malain ang atong anak ba? Di lagi, gang. Dili. Pero, magkasabot naman tingali si Carmina kung
Gusto sa ko makakita niya ng lalaki, ha? Bahala na. Akong suwayag dool, gang. Asam na yung papa, men? Ito apa sa biyahe, uy. Ay, hindi magod ang akong papa. Sahay, kung layo ang iyang rota, dili siya mo pa uli. Mau ba? Oh, Ah. ma, matog na ka? Dili pa, nak. Imo na kong papaulion, tita? Oh, dili, uy. Doon na lang ko gikuha din sa sala. Oh, ma, may magtay mo cellphone, oh. Tingalig si papa nang nanawag ni mo. Imog yung papa, anak. Siya ginanawag. Gang? Hay naman ka. Di ako sa sala. Niya si Carmina, oh. O ang iyang bisita. Franklin to'y iyang anak, no? Yes, ma. Kuha aning cellphone, oh. Og ipaila-ila si Franklin sa imong amahan. Kanya, Jess, masabay tanaw ni mo sa bisita si imong only girl. Kuyawan man ko maminyog sa'yo si Carmina. Nanguyab dito sa imong anak. Ingon ni Carmina, wa pa ko no. Pero ready naman ko na siyang mudawat og mga suitors. Maayo ka na? Dagar man si Carmina, good. Ben, wa pa makagraduate in town sa high school si Carmina. Murag layo ra ganas tinuod nga makagraduate siya sa college kung manguyab na siya. Sa ito pa, mo siyang didaan. Ambot lagi. Kung higpitan mo si Carmina, tikalig mo kanahon na nung sigautan. Bida no? Kung maminyo si Carmina, sayo ka namang mga po sa akong gang, no? Di na pwede, Binoy. Ikaw, mingo nga di pwede. Nyag, gusto si Carmina. Sama ka, malibad ka. Di na ta magisigutan na, Ben. Dili pa ko andam nga dunay mo sangpit na kong lolo. Daghan pa kong damgo para sa akong anak. Gusto ko makakita niya nga mo graduate sa high school. Labi na gid sa college. Anak, nangulitaw na nimo si Franklin? Nangulitaw? As in, nanguyap? Mauna. Wa, mauy. Unsa man ditong iyang pagpamisita di ay? Gusto lang siya makikikala na ako. Og sa diha may hangyo siya nga mamisita din misugot ko. What's wrong? Mao naman good na sinugdanan kun manguyab ang usa ka lalaki sa usa ka babay. Mamisita una. Come on, ma. Higala ramang good me. Ma. What's his score? Ha? Unsa score? Sa iya kong pag-ani. Respectful ba siya o funny? Oh, respectful, uy. May bless good ayon siya sa akong kamot. Pero, bata pa baya ka day ha, kung muintra ka niya ng uyab-uyab? Hindi pa di ko pwede. As in, nak, wa ka pa makahuman sa high school. Taas ka paglatason aron masuod ka niya ng love, love, love. Sa ato pa, kung makagraduate na ko high school, okay na ko makabato ng uyab. Gusto ka na yung makauyab? Mo graduate na good ko high school mo. So pila na lang kabungan. Pwede na di ko manguyab. Gusto na gid ka. Mama saboy. I-enjoy una ang imong adolescence, day. Ayaw una pag suod niya ng butanga, uy. Kay tingali hinuog, makomplicate ang imong life. Tingalig magminyo ka na hinuon. Minyo, agad-agad. Come on, ma. Nak, wa pa ko matagbaw nga makig-uban ninyo ni Papa nimo. Please, be sensible, sad, nak. Nindot gyud nga wa kay huna-hunaon. Ang imo rag yung pagtuon. Gimingaw na ko sa kong ganggang da. Hasta sad ko, gang. Gimingaw sad ko nimo. Kadiyot lang ha. Ikaw tao ti kagkape. Unyara ng kapigang. Gimingaw ba yung kikunin mo? Onya, doon nakapay kusog alang sa gubat. Ikaw yun. Mga liko na ta. Ha? Maligo ka nga gikan ka pa man sa biyahe.
Tingalihin og masakit ka, Kang. Nakapaway man ko sa diyang na maingon mi din eh. Dili na ko maligo na atang duha. Ayaw ko balipari. Dili tagit ka balibaran, Kang. Tingali unyag. Lain unyay kauban nimo sa pagpangaliko. Mahimo bagol na. Ikaw ra gigipitik sa akong kasing-kasing, Kang. Ug ikaw rin inahan sa akong anak. Mabuang gid ko, Kang. Kung mangita kag lain. Happy. Very happy. Mangayo ko bakasyon sa kumpanya. Nga naman. Sa konsol nga giasahin ko nilaglagyo. Gusto na ko nga ikaw na siya ako ikauban sud sa mga adlaw nga absent ko nimo. Ikaw, gyud. Unya nga tong anak. Naaman si Manang Milay nga makabantay ni Carmina. Uyab ka sa atong anak katong kinganlan og Franklin? Dili, uy. Wa man gani ko na ni manguyab niya. Nya mituo ka sa dayon. Buotan ang atong anak, Kang. Ako gid sing kitudluan nga dili mamakak. Nga musulti gid siya sa tinuod kung may manguyab na niya. Bata pa si Carmina, Kang. Tigali ba yung simba ko? Binuangan lang siya. Na, mapatay gina akong lalaki magbinuang sa atong anak. Nagasulti bitaw mi. Nakugang gani ko. Sa dihang akong gipangutana kung nangulitaw ba niya si Franklin. Pero friends naman kuno sila. Nya, kano sa man ko mamisita to balik atong Franklin? Wa ko masayod, Kang. Nga naman. Gusto na ko siya mahimamat. Gusto na ko siya pangutanon unsa iyang motibo sa atong anak. Oh, niya man lagi ka. Magpa-blaze na ka na ko nang? Beso-beso ra lagi ako. Lain na sabay. Lainan man ka. Tiguang ng good ka. Ha? Unsa? Inang ilang buyog. Sige na yan, ilang buyog. Sige. Makahibo ka palabuyog na ko. Suhay yan. Aya lang nang eh. Tingali gabaan ko. Asam na kami na nang. May kuyog siyang papa ug mama. Nangaon sila sa gawas. Uy, anugon. Wa ko makasayog anhira. Hala, no? Nga naman di ako misayo ka dong. Nagtuo ka nga makauban kanila. Hoy, Franklin. Shh, hoy, paminaw ba? Ngutan ako nimo ba? Unsa mangyoy imong tuyo ni Carmina? Unsa, Franklin? Tubag! Friends ko ming duha nang. Di day mahimong ako siyang bisitahon. Pero manguyab ka niya. Ha? Ay, pabumbu ang pagino siya, oy. Ha? Hotdog. Asama din na paingon ng imong pagpamisita, be. Maghago ka lang? Nga, o kay pabuton? Nang milay eh. Getting to know each other pamugod Miss Carmina nang. Unsa may imong gusto? Uyab dayon? Manguyab ka lagi niya ni Carmina. Oh, kung compatible min duha, why not? Ay, sus ni mo, Franklin. Naras imong mata ay. Klaro na. Ha? Day, sige lang kagkidat-kidat inagsulti ni mo. Maunay ti mailhan sa mga lalaki nga check boy. Uy, di isab nang eh. Nang, hibaw kag hain sila mga on? Wow, uy. Wala ka mga na asa sila. Ano mo tanam sad kuno ko, be? O, tayo pa nga nagsusi man ka. Muhapas ka nila ni Carmina? Dili nang eh. Hey, nugon eh. Wa may makita sa Carmina da. Makakita unta siya new t-shirt na ko. Unsa? Miani ka lang aron ka manghambog nga bago ang imong t-shirt? Wa lagi ko masayop sa akong pag-iilani mo. Kayon sumdi ko nang. Hambogero! Ngano na ngaon matatini pa? Aron ko magkabanding ta. Abi ninyo kanang to ako sa biyahe, ang akong nahuna, ni aragin ninyong mama nimo. Atik sad ay. Hindi ka matuo sa akong gisulti kang? Oh, mito ooy. Kanang to ako sa layo, kanunay na kong giampo nga walang gimagbinuang sa pagsud sa ato, aron manawlis. Na, bogi na akong gikadlokan. Uso ra baron ang tulis pa no?
Nya, ripon dayon nila ang makita nila mga babae. Labi na gyud kung sexy, nya gwapa pa gyud, parehas naman ni mama. Ayaw gud mo pag-iskot ni ana. Mikuba na lang hinuon ang akong dughan. Mamauli na lang ta, uy. Ha? Wa pa gani mahurot ang atong gi-order? Magigpamauli ka na? Gikulbaan manggugos sa inyong gisgutan, good. Sus, mama sad uy. Ayaw kahadlok magod. Kana timing lang. Pero kisa may makasud sa atong bahay nga kanunay man ang lock kon mga tuog na ta. Bitaw, kanagid mo ay dili ninyo kalimtan. Labi na gid kun wa ko. Sayo mo mga tog, unya, panrang ka lang gid mo. Pero kaya laging ni ara ka din pa. Dugay lagi ka mo pauli. Nagsaligman ko na, nga dool ra ko ninyo. Sus, uy. Dili na ta mag-iskot mahitungod di anang tulis-tulis, pi. Nagkuyog maghatang tulo aron magbanding ta. Then let's enjoy our banding. Okay. Atong tiwason ang atong pagpangaon. Ang ano nang hunong mata pa? Wa ka mo man ang atong banding? Wa ba ka mo'y klase ugma? Wa man hinuon. Ayaw na lang pagreklamo, nak. Tagsarabay ang makigbanding nato si Papa nimo. Ato ning pahimuslan. Ops. Tanawa. Kita mo niya ng duha ka mga batanon? Tanawa. Yagbayan sa lalaki ang babae. Yatingali ng uyab, no? Lo, napti ka gud sa imong mata pa. Na-imagine magud nako nga kanang batanong babae mao ikaw. What if may uyab ka na? Unya, nagpaagbay ka sa imong uyab sa public place. Nganong nagiskot man ka ni anak, gang? Nangutana lang ko, gang. Nanagana lang ko. Dili ra ba ko gusto nga kung makauyab ang atong anak, yan ang i-display. Unsa may display pa? Kana ko pag-agbay-agbay. Lahi na gid ka nang sikit kaayo nga mag-agbayay. And what do you mean pa? Dili gusto si Papa nimo nga manguyab ka. Ha? Ngano na kugang mga Carmina? Magkatawa lang ko ninyo. Wa gid sa kuna-huna ka ng butanga. Pero na-worried mo. Mura man hinuog ka mo'y nag-push na ako nga manguyab. Iha, batan noon ka pa. Mag-graduate ka pa lang sa high school. Hatagi og higayon ang imong kaugalingon nga mag-enjoy. So, dili mo masagot nga manguyab ko? Ngayon kong didaan nga makiklose sa mga male friends nako? Mao ba na pa? Ha pa? Oh, banding man ka ning ato. Murag wa na hinuon mo sa muda. Mura magod inyo kung gitudluan nga manguyab na. Don't get me wrong, Iha. Di lang ko gusto nga sa'yo ka ma-inlove. May lalagi kon ang imong lainlaban, na-inlove sab nimo. Nga dili kanya pahilakon. What if, yan lang ka binuangan? Na, makapatay sa papa nimo. Ha? Mahal gud ta ka. Naningkamot kog maayo nga matagan ka sa tanan nimong magustuhan. Sa tanan nimong gikinahanglan. Unya binuangan ka sa imong uyab. Ana, dili gusto sa papa na iha. Makapatay gis papa kung mo na mahitabo. Gang, dako naman ang atong anak. Wa pa siya makagraduate sa high school, gang. Pero, mag-graduate naman gud ko this year pa. Nasa ato pa? Manguyab na gid ka? Of course not. Pero, kung moabot tayo si Mr. Right, ako lang di puga ng akong pagbati. Bitaw kang, guidance ra ang gikinahanglan ni Carmina alang sa iyang love life. Now, hinoon, dako akong pagsalig sa atong anak. Pero mao lagi, kung manguyab ka mangyod, ayo ito pa display, okay? Si Papa gid ay. Please, promise me, Iha. I swear. Ma-in love lang ko if he's my Mr. Right. Day Carmina, dili ra ba ang hangin ganiha? Unsa? Si Franklin good.
Wrong timing di ay siya. Nagulgan ito pagkasayo din nga wa di ay ka. Gingnan pa ko nga anugon ko nung wa siya masayo sa pag-anhi. Kaya nga naman, nagtuusap dahil siya nga makauban siya na mo. Oo, mo tayo akong gingon. Pero, makalingaw ba yung kasulti tawhana day? Mao di ang may anhi siya. Aron iyang ipanghambog ang t-shirt nga iyang gisulob. Kaya nga naman ko no. Bago ko ng t-shirt nga iyang gisulob. Sus! Kadara mo iyang gianhi? Day, ako ba siyang gipangutana? Kung nga nung namisita siya nimo. Unsa may yung tubag, nay? Namisita ko na siya kay friends ko namang duha. O niya, sa dayang akong gipugos kun, manguyab ba siya nimo? Kitubag ko sa kanahan, nga kung compatible ko namang duha, why not? Mauni yung gitubag, nay? Lagi! Sahay, ganahan naman sa kung makiksulti ni Franklin. Kay, ipagkakalog man tawhan na. Pero naglabig ang iyang pagkahangin na yun. Namugos pa gyud kung nahibaw ba kuno ko kunhain mo. Hulo, nga naman ko mo apa siya? Ambot lang niya. Day, unsan to Franklin? Rich? Ambot lang ka, nay. Pero, dili man importante para nako kung rich ba siya or poor. Ang importante nga, kung mo ani siya, respeto gid siya nila ni Papa ug Mama. Hangtod sa nimo, nay. Mao gyud, mo amin gyud oy. Di gyud makigbiso-biso. Okay na lang na, nay, oy. Basta makamaong mutahod sa mga katiguangan. Unya day, kung manguyab siya nimo, imong sugton? Ambot lang, nay, oy. Abi ni mo, gang? Mura bayag sakto si Carmina? Ang hain matugang. Pulos cute pagpanguyab ang atong topic ganiha. Mura na hinuon og atong gi-insinuate unsay mahitabo kon makauyab na siya. Gitudluan na nato siya leksyon, gang. Nga kung manguyab siya sayo, mas dako ang tendency nga masayop siya. Imbis wa na siyang huna-huna ng butanga, ma-interes na hinuon siya. Bidawat agad sa bisita. Friends naman kuno sila. Asam na paingon ka ng bisita-bisita, be? Mas maayo man gani hinuon nga mamisita ang usa ka lalaki nga may interes sa atong anak. At least makailata niya. Di pa gidon ta ko gusto nga manguyab ang atong anak. Not now. Gang, mulakaw ko ha. Oh, asa ka man? Wa may trabaho ugma. Gidawat na ko ang imbitasyon sa kauban na kong ahinte. Iya ko ng birthday. Mao ba? Mao day nga imo ming gisuri si Carmina. May lakaw ka di ay. Banding maguto na to. Unsa naman sa kang orasa mo uli? Gabiin akod. Kining namagin ang inom, gang. Basta, muuli ko din higod. Ha? Pero, promise, dili ko mabuntagan. Okay ra ni mo, gang? Makabalibad pa ba ko? Basta ayaw baya pagpabuntag ha. Unsaon na lang kun sakon mig mga tulisan. Unsa? Joke ra oy. O sige na, lakaw na. Tingali gipaabot ka na sa kauban nimong ahente. Basta lalaki ang maong ahente ha. Of course. Oh, mapagani inyong pag-abot. Mulakaw kasabdayon. Nananggid ako ni Commander ng Milay. Nya, kadlaw nasad kang mula. Depende. Kung maglami ang inom, Pagkaswerte gini madong. Nakaasawa kag masinabuton. Uban pa na. Di gyud ka dugtan. mabitaw nga mahal ko kaing akong asawa nang. Nakatubil naman ka. Ikaw, gindan. Ato na ko eh. Panrang ka mo sa pultana. Ako rin sira sa gate. Kahumot ko di mo. Sus, kinisi ng milay eh. Hangto na nga akong pagpahumot. Gibantayan pag yun. Basta nang, panrang ka gin mo ha. Okay, syempre. Sige. Ayaw lang yun ipalayo ang imong cellphone ha. Aron kung magkinaunsa, matawagan ka dayon. Dong. Bi, tug-ani kuno bikos tinuod, bi. Kensa mangyoy imong gipahumtan, ha? Chicks? Tug-anoy.
Oh, Si Manang Milay ba yaw? sabay mo man ko kung kikatawan. Gusto gi ka masayon? Mo gani ng tanak ko. Okay, tug-anan ti ka. Okay. Nagpahumot ko, kaya nga akong gipahumtan, cats. Unsa? Lakaw na ay! Pulos na kami noang! Ay, kasabi na dawag eh. Mayong pagbuminaw Katulad sa na ako Lex na. Pino. Si Franklin mo din eh. Ngano nanawag ka? Mabti ka mabti kanina. Munang nanawag na lang ko. Gidami ni Papa sa restaurant, uy. Amo ko na itong bonding time ni Mama. Indot tayo sa? Doon naman mo'y banding moment. Kamu di ay? Kung doon ay mag-birthday na mo, hanarami na ni Papa sa restaurant. Usahay sa fast food chain ra. Bonding moments gihapon yan inyo, uy. Manawag man ko ni mo ganina. Karon may bawaan ako gahain mo mangaon. Kaya nga naman, maadto ka kung imuming matultulan? Unsa kahay sunod nga mahitabo ug sunda ang lain pang sumpay ning Sugilano na sinuwat kay Bibi Parida sa Ligado. Kinsay mo sakripisyo. Ulihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang salamat inyong pagpanunayon pagpabibig.